Saan naman akong bukaan nga bana, eh? Nawag tang malagkalit sa balay. Pinatay tutanting tuyo. Hain na karon ay. Sus. Walan, hapon na lang. Saan ka nga? Maggumong ka. Sige, magkakapasapas dili. Wate kag giapas, gipangitan siya kag tuyo. Anong ngita ang kanako? Sa may, kuhaan mo, toyo. Kibaw kang anay, nagkang kibratos balay. Napay labhana, napay hugasan. Lagi, ako ra sa imong pahugason. Saan man yung taon kay? Dili na ako ang problema. Kanang mga manghugas, manlaba, dili na buhat usa ka laki, usa ka buhat as usa ka babae. Unsan man yung taon ni kinabuhi. Pasangyan ra na imuha sa bag-o katang ninyo. Kutob sa trabahoon, mapagami pa ba nako? Imuha kung tabangan na karon naging ana na ka. Kinsa man sa di maging anak. Nagikapoy na ko sige labas una pa. Nya karon di ko na mapahuayon. Dahil mga dagko na taday. Dili ta ingon ana. Dagko na ta nagkita. Ayaw pagsurang og ayaw sa kog subura sa kog lakaw apas pasong ko nimo. Hoy, wala ta kasabot sa bura ha. Naginhangan ako sa imong tabang, di na ko badal ako ra usa kibaw ka nga napay imong anak ato usa ka dosina. Gihimo ba ko nimong anay gani? Unsan man taon ka? Ati man na kay mo nang katuyuan. Imbes bitaw nga di ko mga sawa nimo. Imo kitang gipugos ko ninyo. Ha? So ako pa nakasaan ni Ron. Kinsa man imong pagkasado ni ako? Oh, ikaw. Ingano nagpaibit-ibit sa ka. Alang di ka mo ibit-ibit. Lami-lami pa man ka sa una. Nga karon. Sus, Hoy, tao. mao nin ani pag ko na lang siyang tungod ko nimo kay wa mo sa kay ayon pagkabana. Mara kas palami. Ako na nasa day. Hoy mo. Nga, gihatag man ako nimo ang akong sildo nga 75. Oh, na diha 75 pagkamay. Sos Ginoo. Kuya, wa ka na buhi. Oh, nabuhi lagi pura mo ko. Ako ba na sa Kao ba na mong kaldero hasang kaldero o ang mga plato para tambong ka? Ako nakihapak sa imong naw ang kaldero pa. Sa diyan ka ay sige yaw. Kenya. Sumita jud bikin. Nanagid siguro ni babae alok. Sundan si kag nga ka. Kita jud nimo. Asa naman ni si Tugsok? Uy, saan naman urasa o? Ganahan na kay ko magpatusok. Ito akong bana sus. Tambok kay to, gambay kay to. Uy. Asa naman Tugsok? Uy. Kadugay ni mo. Pasensya na kada Cherry kay medyo pa na alanganin ko dito sa ko ang mga trabaho ba niya. Ba biya kaning ulit tao para daghan pa kay tag mga buluhaton niya para pangandam kung puhon kitay magkadayon. Ang pandaan ko ni mo maayo. Alang-alang. Di ko nimo palabhon, palungagon, palutuon. Natural. Mag-iteres Oh. ko magana kog kwarta, Oh, kwarta. di ka palong agon kay way bugas. Dili ka Pagtarong palabon. daray. Di ka palabon kay usare ito si Nina. Lain sa kay magsing palaba ang hubo na katanan. Niya, di ka na ko pabughaon kay way sundang. Mauna. Siyempre, di magbugha kay kasal mo itong gamit. Stove Oo. man. Diba? Ang stove maunay atong gamiton alang sa tong kaminyoon unya ug mahon. Okay. Tugsok! Maudi ay. Maudi nga nangita kag bikin nako. Imodi kong giilisan og mas lami di ay. Giilisan ko nimo og kanang undanon. Napula na dita kanako kay abi kay bukog nako. Kinsa na siya? Wa ko kaila na Miss, niya. for your information, iya akong asawa. Asawa ko niya. Asawa? Oh, asawa. Ano di kayo asawa di ay? Wala. Yung galitaw ka. Tao pa ko eh. Wa ko kaila gani ana. Lawgaw ra na. Miss, yung mo siya kailan mo. Tungod. Gunit-gunit ya ikaw gunit. Gamay na lang jud ka. Ko kaila na Tarong niya. ha, pagtarong. Wala kita. Di ko kaila ni kay kinsa pa lang oray ni sa Miss. sintaon. Ulit tao pa ko. Sultihan ti ka sa tinod, miss no. Mo po nang iyahang gisulti po nako sa una. Pag grabe ka siya baba, bla bla bla. Kamis pinagdila mo bitong nada, bitaw ko. Kundi kani di ay. Baktakan kayo sa una, inanak ko na kong lawas nimo, inanak ko kalamni. Pero kay siya man ako nakadayon, himo ko niyang anay mo, anin ako. So ikaw, beware na lang jud. Sumaparehasag ko nimo. Oh, parehas ka na ko na lang. Mabukog na lang. Tuuwi na siya, babes. Oh, babes daw oh. Ayaw pagtuwa na niya kay kinit. Ikaw ba? Oh. Nagsiki man nino kag samok-samok na mo dire. Ibaw kasi akong pangasawon nun nga hapit na may makasal. Unya karon magsigsige kag samok-samok. Wait.